Hi guys! Good morning! Guys, may isi-share po ako sa inyo ngayon. Pero bago po yan, kung bago po kayo sa channel ko ngayon, please, i-subscribe sa inyo naman. Tapos i-like, tapos pindutin ang tiny button para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Mga video nga nagkadimao ba. Pero guys, papakita ko po sa inyo kung ano yung isi-share ko sa inyo na dapat nyong tingnan, lalo na yung mga mahilig mag-makeup. So, tingnan natin guys. Guys, magulanon kayo karong adlaw gid guys kay pratiging pagkahubaga sa akong diriya guys. Oh, sa akong mata ba pratiging pagkahubaga. Tanawa guys. Lain kay tanawon guys, mura maglubot sa kuan. Bayo nang hubag ang akong mata guys. Sao man ako ni guys yung paita po dani maot ano niya. Pilitin natin ba na maging maganda tayo? Hindi man tayo maganda. Kapit lang tayo sa makeup no. So guys, hindi ko talaga alam ano nangyayari dito oh. Magang-maga talaga sa eyeliner guys oh. Ay Ginoo kong Dios. Na patay na kita ani guys, di na kita kakita anig mga vlog. Sao na nato pag vlog ani. Wa pa ba tay kita yung hubag ng atong mata ani na nabuang na gyud. Na guys ay unya na lang ba kay ato sa ning ayuhon atong mga mata sige na ka vlog ani guys. Saon sakita sa mata eh. Wala gito guys nya. Sakit kay ako ang mata kay nang hubag ba kay sa liquid eyeliner. Nya maura to guys ha. Ako arang gi-share ninyo ba nga kanang ug mukuan ganimo ug kanang magbutang gani sa inyong mata ba kanang tan-aw ninyo ba kung kanang i-try usa ano i-try usa ba kung kanang pwede ba sa imong mata ug dili ba kanang ay para kuan ba aware ta ba no dako kayo akong mata ganina guys perting hubaga gid taon luoy kayo wa patay kita ani nang hubag ng atong mata unsaon na nato pag vlog ani kung anang kadengatan no wa pa gani ta kakita na nabuta na ta sao na lang, wala pagpa-doktor, kaya wala pa sweldo sa YouTube, kaya wala pa subscribers. Subscribe niyo na guys. Oy, usa mo mahawa ng akong channel guys ba? I-likes o sa ninyo, tapos i-subscribe ba para i-subscribe sa tamo. Kaya mo email man na ako nga, subscribe mo na ako, i-subscribe sa tamo. Nga, pindutan na ng gamay din na ang kampana para tagaan mo ganang kuan ba kanang warning nga nag-upload na pagkog bago guys. Raw ng mga diskarte nato para papasensyahan na lang gud tayo kanang magsinuportahay sa usag-usa ba sa katong channel ba kay kanang para sa atong mga kaayuhan, mga kaugmaon, kanang trabaho sayon ra gyud kaayo ni ba no? Sayon kaayo pero ting misura mo kuhang subscribers guys ay. Ako siguro mga doon ako kabuwan or usa kabuwan siguro. Gumagyapon ako subscribers pero okay ra kay guys kay karong akong birthday guys ang akong pangayuon ninyo guys nga regalo niyo sa ako ang kanarag yung pag-subscribe sa ako ang channel. Kana din na guys lipay na kay kuana guys nga inyong i-subscribe sa akong channel guys. Unya guys karon kay kanang unsa na mga adlaw karon guys? City? O city na karon guys. Pila na lang ka adlaw guys 24 na. Birthday na nako. Tagay butang ko ni panahon sa pagpindot anang pula din na nga kuan nga pulo nga ginatawag og subscribes ba. So kanang guys, salamat salamat sa inyong pagtanaw ni nga video. Sunod unya siguro mga taud-taud, mga pila ka oras, i-challenge ako kung sarili guys kanang mukaon do ko na ganang gulay nga mga hilaw, mga Hong Kong ba kanang mga taga Hong Kong, di ba? Mukaon man sila mga hilaw nga gulay. I-challenge na ako ang kanang sarili guys para muhamis pa ng naong guys. Lain nga maro nagbangguran ta Ginoo ko. Pero okay ra kay no? Okay ra kay kitagaan tagmaay panglawas sa Ginoo pero ang ako yung pinaka main wish guys na kanang tagaan tagtas nga kinabuhi sa Ginoo nya makontento ta sa kung unsay naata. Pero ang akong pinakakuan guys ang kanang kumbaga kabit sa dunggan nga wish ba kanang i-subscribe niyo akong channel para malipay ko sa akong birthday no. Unya guys, maura na sa karon. Unya na pud ta magkita sa sunod na ko nga vlog. Daghang salamat.